Ang ikapitong pulong. Gituaw si Jesus sa taas nga tingog ug namulong, Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Sa human, mamulong, nabukto ang ginhawa. Masulubon ng mga anak ni Adan, ang kamatayon mao'y matarong nga batok sa sala, ug walay nahamisik nga mga tao nga dili magabayad sa kamatayon. Kay nga tanan nahimutang niadtong makalilisag nga sentensya nga gipahamtang sa Dios kontra sa atong unang amahan. Mamatay ka pagka malilisang, kay gani ang anak sa Dios nga walay kamatayon, wala pasaylua tungod sa sala sa katawhan. Apan kanang maayo tangamahan nga ana nagahingutas sa niyan ang krus sa duol sa kamatayon, sa pagsabot niya nga hapit na siya mubulag sa iyang mga anak. Haron hikaplagan ang mga kayuhan, wala gayud malibot sa mga tugon o sa mga pagpangamatngon. Gibilin na niya kanato ang perdon sa kamot sa mga berdugo, ang paraiso sa lawas sa usa ka kawatan. Si Maria nga iyang inahan haron pagaang nakon, gitun-an kita sa pagmahay haron dili kita mubiya kadiya. Sa kauhaw haron pangitaon nato gihapon ang tuburan sa grasya. Ipahayag kanato nga natapos na nga tanan, aron tapuson ta ang atong mga sala ug mga pagtamay, ug sa katapusan bituaw sa taas nga tigog ug nabukto ang ginhawa. Karon diining ikapitong pulong, kinahanglan nga kini mabugnaw kong kasing-kasing nga mutumaw sa mga kasakit. Ingon sa talo nga gidangdang sa kainit sa kalayo, haron ubanan sa pagpamingaw nga kasubo. Kining akong ipamulong, mahimo unta nga mga maidlot nga udyong nga mulagbas sa inyong kasing-kasing. Karon kamo tugahan sa usa ka dakong kaluoy, may gugmaon nga mga panginuklog niya ng Diyos nga nagahingutas, nagatinga na, ipapunaw-punawan sa kabuhi o hapit na yun, kabugtuon sa ginhawa ni Anang Cruz. Mga Kristiyanos, wala na ako'y takos ikapamulong. Naugtasan na ako sa mga ugat ug nalumsa na sa mga kasakit
ang akong kasing-kasing. Daw hapit na moabot sa akong alimpulo ang masulog nga dagat sa mga kapahitan. Labot pa ang paghimangod sa akong buot. Sa wala gayon ninyo, ingbati o mariyot na lamang unta nga maghinuklog o makaluoy ni anang atong amahan. Sa tungod ni ini, gibasulan ko ang pagpangahas o pagpangagkon ni ining buhata. Saglit, mabugnaw nga tao o ministro nga kabus. O gimahay ko usabang inyong pagkadautan. Oh, mga kalag, tinubos sa mahal nga dugo ni Hesu Kristo. Gibati ko ang inyong pagka mabudhion o pagkatig-a o kasing-kasing. O daw bato nga panas o mga anak nga hiunungan ni Hesu Kristo. Gipagkasala ko ang akong pag-angkon niini o ang inyong pagkamaliit, ang pagkagahi o pagkabatuon sa inyong kasing-kasing. Ang pagkawala gayon ninyo, ingkaluoy o pagbati sa kamatayon ni anang Diyos. Kay hasta karon, nakita ko nga kanang inyong mga mata, wala gayon bisan landong na lamang unta. Ingyutay nga kasubo ug ang inyong naong wala gyud yutay nga timaan sa kasakit sa pagtambong karon niining talanawon nga makaluluoy og takos gayon untang hinuklugan. Kay ngano ang mga binuhat nga walay balatian, mibati man ang langit nangit-ngit, kay wala makaantos sa kasakit sa kamatayon sa ilang magbubuhat. Ang tao ba karon may balatian, ang dili mo bati sa pagtambong niining makaluluoy nga oras sa kamatayon sa atong amahan. Gani, kung makadungog ka mo og notisya nga patay na ang inyong amahan, dili gani kamo makaantos sa kasakit, kung dili munagayday ang inyong mga mata, ang mga luha. Kung karon nakaako kamo pagtambong sa kamatayon ni Jesus nga atong amahan, nga wala pa hasta karon mahimo nga sapa sa mga luha kanang inyong mga mata, mga matang makaliit og malulot sa pagpaagas sa daghang mga luha. Tungod bisan unsa lamang nga kasuko ngano nga nakatunging na kamo karon, tungod ba sa kamatayon ni Jesus? O hain na kada mga kasing-kasing nga mahinuklugon nga dili makaako kung dili
mahinunot sa pagkaminatayon. Kung makita sa mga luha, sa isig nilang ta mga tao, hain na kanang mga mata nga maluluyon, nga dili makapugong, kung dili daw duha katuburan sa mabaskog nga mga luha, bisan gani panamilitan lamang sa ilang mga amigo, tungod dakong kawili. Mga kasing-kasing nga banyaga, kung dili kamo karon mutumaw sa mga luha, sa mga pagtanaw kang Jesus nga inyong amahan, nga may gugmaon, nga nagahatag kaninyo nga tanan nga kaayuhan. Kung karon ana nagatiga sa inyong atubangan, banyaga nga lungsod, hain na kanang inyong makaanak, nga wala gayod kamo may nuklog. Mga mabudhion nga anak, matod gayon na nga mga anak makigpatay sa iyang amahan. Apan, ang amahan walay kasing-kasing sa pagbuno sa iyang anak. Dool kamo nga tanan niya ng bukid, tanawa pag-ayo, kung dili ba kamo abuton og kaluoy. Tanawa og dili ba manluha kanang inyong mga mata, og pagaubanan sa lawom nga pagbakho sa pagtambong sa duol nga kamatayon niya ng atong amahan. Nan, mga kaparian, kamo ang magminatay kay kining mga anak ni Jesucristo. Wala man gayon mubali o kasakit sa kamatayon sa ilang amahan. Kay ana, nagapinal ang halangdong sa sirute ug punuan sa kaparian. Kamo, mga angeles ug mga serafines, og biyai una kanang inyong panaglipay sa langit, magsubo kamo sa atubangan sa inyong hari, nga nahapit na kabugtuon sa ginhawa kay kining mga Kristiyanos, nga niya karon wala bubati sa kamatayon sa ilang amahan. Mga langit, ipakita karon ang inyong kasakit tungod sa kamatayon sa inyong magbubuhat. Nga na nagtiga na niya ng krus, maingon kanhi sa iyang pagpakita niya itong dakong lunob sa tiempo ni Noe. Kapatan kadlaw o kapatan kagabi, ang kasakit o kasubo sa kalibutan kay kining mga kalag, mga tinubos niya ng Diyos. Wala man mubati o kasakit sa iyang kamatayon. Magminatay kamong tanan, kamo nga nakaila og gugma og kaluoy sa usa ka amahan. Gugma og kaluoy ang ipagayo niya ng mga kamot nga gidupa niya ng
kahoy nga gilangsang sa atong mga sala. Gugma o kaluoy ang gipangayo niya ng mga tiil nga gilapsan sa mga langsang nga nabaga sa atong mga sala sa kahilayan sa lawas. Gugma o kaluoy ang gipangayo niya ng samad nga gisisihan sa atong kailiblon nga dautan. Gugma o kaluoy ang ipangandoy niya ng dughan nga gidugkal sa bangkaw tungod sa pagpiste nga mahilas nga nakahagit sa pagkasala sa atong isig kataw. Ug gugma kaluoy ang ipangayo niya ng kamatayon sa atong amahan. Nan kay gugma man ang ipangayo, gugma man usab unta ang atong ibalos kaniya. Ug siya namulong man nga mamatay na tungod sa gugma kanato. Busa, ana, mamatay na si Jesus nga atong amahan. Ginapanluhaan na ang iyang mga mata sa luha sa kamatayon. Ana, nagatawag sa iyang Diyos nga amahan sa pagtugyan sa iyang kalag. Clamans Voce Magna. Kini mayo sa katigog nga milanog sa kahilaman sa yuta ug nakapakurog sa impyerno. Nakapikas sa mga kapangpangan, nakasisi sa tabi sa templo sa Jerusalem, o nakaaghat karon kadtong senturyon nga nagatambong sa krus. Umila kong kinsa si Jesus Dios. Usa mitiabaw nga walay duha-duha. Dios nga gayon kini nga gisakit. Very Pelos de Erat Esti. Mga Kristiyanos, tanawa ninyo nga hilukop na sa naong sa manunubos ang kalusbad sa kamatayon. Nalubog na ang mahanyag niyang mga mata. Nagahayag sa kalibutan, nagapapalong na ang iyang pananaw. Nagsukdip-sukdip na ang mga mata. Tanawa, lisod na ang pagginhawa. Ug kutas na sa kamatayon sa pagtibawas sa kinabuhi sa manunubos. Hinay-hinay una, kamatayon nga walay kaluoy. Bugi una, kanang imong kabangis. Usahon mo, malamang ang duha ka kinabuhi. Buot mo, lapison si Jesus o si Maria, haron unya wala na gayon, ing magpabilin kanimo, o wala kami, ing takos kadangpan. Hulat, una.
kamatayon o ginay-hinay una makariyot. Kaya naapay kinabuhi ang hilikay. Oh, inahan nga masulubon ug babay nalumsa na sa kasakit. Paulia sa imong balay ug ayaw pagtambong niining makililisang nga talan-awon. May kasing-kasing ka ba nga itambong sa kamatayon sa imong anak? Kung ang inahan ni Moises wala makaako sa pagpasilibay sa sapa ni Nilo sa iyang anak, pagtuman sa mabangis nga sugo ni Paraon, kung dili gisulod sa usa ka bukag, binulit og maoy pag-anod sa sapa sa pagsulog, haron dili malumos ug hasta pagani gipabantayan sa usa niya kaigsuon kung asa mahitagsa. Kung ikaw ba ang makaako pagtambong sa kamatayon ni Jesus, anak mo, pinalangga ug kapikas sa imong kasing-kasing? Pawa diha, inahan, tanawa at tingali, baya ug umaabot kanimong kadtong usa kakasakit nga gitagna ni Propeta Jeremias, o gilumsan ka sa dagat sa kapaitan. Pawa diha, o masulubon kong inahan, kay may nunot ka sa kamatayon ni Jesus. Mahimo gayod kami nga ilo sa tuwapos. Apan mga Kristiyanos, si Maria dili mo pahawa sa punuan sa krus, kay buot niya nga bawion diha sa Kalbaryo tungod sa iyang kasakit. Gipildi kanato ni Eva sa paraiso tungod sa kalawom sa bunga nga gidili, kay dili man siya mo pahawa. Kamo mga angheles sa langit, nganong wala ninyo siya agaka kay tingali baya mapukan kanang inyong rayna? San Juan og kamo halangdon nga babay, pahiri ninyo ang mga mata ni Maria, kay dili duha ra katuburan kung dili mahimo na gayud nga usa ka laud sa mga luha sa iyang mata. Og lingawan ninyo aron dili na siya makamatgod sa pagkurog unya sa krus, kung daw mabugto na ang ginhawa ni Jesus, kay daw mikurog na sa kamatayon. Kinsay arang makapugong sa kamot ni Cain sa pagbuno kang Abel? Kinsang arang makighawid sa espada ni Akab? Haron dili matibawas ang kinabuhi ni Nabot. Apan tapos na, mga Kristiyanos, tapos na ang sugo sa Diyos nga Amahan. Bidangat na ang oras nga ikamatay sa iyang anak, mga anak ni Jesucristo. Dagan kamo sa krus sa pagpanabilit sa atong Amahan. Hulat una, o Amahan namo, aniya pa kami ang imong mga anak. Wala pa makadawat sa imong
misyon. Ug wala pa kanimo makapanabilit nan adios among magbubuhat. Adios among manunubos. Adios amahan namo nga may gugmahon. Adios Brenda, diunay sa among kalag. Adios sa kahayag sa kalibutan. Dali kamo mga Kristiyanos, padol sa Kalbaryo. Tanawa miusos na sa krus. Ug naiduko na ang ulo. Apan nagalugos sa pagbagon, sa pagagad sa Diyos nga amahan ug mityabaw. Pater and Manus, tuas commendo Spiritum mio. Sa kamot, sa mga kamot mo, amahan ko, itugyan ko ang akong kalag. Sa tapos mamulong niini, tanawan ninyo, ana, naidungilo na lamang ug nabugto na ang ginawa. Patay na ang manunubos! Patay na ang Diyos! Patay na ngayon ang atong amahan! Ay! Mga Kristiyanos! Patay na si Jesus! Mga makasasala! Patay na ang inyong ginatamay sa walay duha-duha. Kamo karon kriminal nasa tubangan sa Diyos. Kay kamo man ang nagabuno sa iyang anak. Unsa pa mga makasasala ang inyong gipaabot. Nagit-git na ang kalibutan. Nagbakunawa na ang adlaw. Patay na ang Mesiyas nga gisaan. Ang ginahandom sa mga propetas. Ang ginapaabot sa mga patriarkas. Patay na. Apan! Ana nagadupa sa krus. Kay andam sa pagkakos kaninyo, haron kamo pasayloon. Dan dumalagan kamo sa pagkakos sa krus, uban ang mainit nga paginulsol o mamulong kamo. Amahan ko sa imong mga kamot. Itugyan ko ang ako kalag.